Maayong adlaw na tong tanan diha, no? So pasensya gid kayo kung karon pa ta nakapahigayon sa atong halangdon nga preskon. Nabisi pud kayo ko sa ubang butang tungod dala aning pandemya. So karong adlaw, ang atong preskon is about kini sa kani nga headline. Okay, ato lang yung i-explain kung anong okay na dili gamiton ang barrier sa motorcycle. So mao kini ang mga rason nga dili na gamiton ang barrier. Una, nakapangutang, nakagasto, nakapalit og nakapataod na tanan sa barrier. Sa kasayuran sa tanan, naa kini sales quota og incentive. Sunod, daghan sumon sa barangay kay sige glalis kung kinsa ang modala sa barrier, ang ga-drive ba o ang gaangkas. Ikatulong rason, daghan nagreklamo o nagmahay nga mga pinanser sa motor nga miyembro sa LGBTQ o asosasyon sa mga sugar mommy. Ug tungod niini, daghan na embargo nga mga motor kay wala na ka-monthly. Sunod nga rason kung anong pwede dili na gamiton ang barrier sa motorcycle, kay gibulagan sa gaangkas kay dili ganahan mo dala og barrier kay gusto mo hawid sa hawak o mugakos likod sa driver. Sunod nga rason kung anong pwede dili na gamiton ang barrier, kay nilambo og nakanegosyo plus nakapalit pa gid og yuta ang mga nagnegosyo sa barrier. Sunod nga rason kung anong pwede dili na gamiton ang barrier, kay late man na-realize unsay pulo sa barrier kung nag-helmet ang ga-drive ug ang gaangkas. Og sunod nga rason nganong dili na pwede gamiton ang mga barrier sa motorcycle, natay-og ang utok sa mga naa sa gobyerno og nahayagan sa Espiritu Santo. Og sa mga rason nga akong na-mention earlier, mao kini ang mga gusto sa mga tao karon mahitungod sa barrier. Una, gusto sa mga tao nga i-refund tanan nilang napalit nga barrier. Ikaduha, kung dili man ganing ma-refund, gusto nila pabayloan og bugas o sudan. Og ikatulo, ihatag nga entry kini sa Guinness Book of World Records nga World's Dumbest Protocol during pandemic. And also, personal lang ako ni, no? Pahimangno na lang ni sa tanan. Ayaw ilabay o ibaligya ang barrier kay pwede ka na magamit kung mag-away mo sa imong misis, kapika sa kinabuhi o sa imong trato. Pwede kini mo ni isagpa kung maulit kas iyaha. Sunod, pwede po na nimo siya magamit og memorabilia. Pwede po na nimo na i-display isip handumanan sa 2020. Og ikatulo, pwede po na nimo gamiton sa Halloween as costume. Ug ipakita sa imo mga anak nga part kini sa desisyon sa gobyerno nga sablay.